Karon nga naglain ang panahon atong sayran usab ang dagan sa trapiko diha sa Jones Avenue. Pinagi sa live report ni Marie Dumabog. Pam. Yes, lani mga higayuna lan kusog-kusog nga pagawa na gyud ang nasinatigikan pa lang sa uptown area padung na sa downtown area dinhi sa Osmeña Boulevard labi na sa may habig sa Jones Avenue diin buong hinungdan usab nga bumper to bumper na ang kauot sa traffic dinhing dapita tungod usab kay mo may pagpanggawa sikan sa mga trabaho ug ang uban usab mo sa pagpanggawa sa klase labi na nga duha ni ka mga tulo ka mga dagkong eskwelahan na alang sa mga elementarya naapoy sa mga high school ug ang atbang usab alang sa mga kolehiyo hinungdan nga atong makita karon dinhi sa atong naimutangan nga ubay-ubay gyud ni kun daghan na gyud sa mga sakyanan of course ang uban nini nakakaputi pa ang uban nagpasingulan na lang ang uban usab aduna say pipila usab nga nagpaabot pa usab sa ilang katsakyan kay ang uban kung aduna pa unta karoy mga daghan pang habal-habal ang uban pa doon ka mga balhabal na nagkaputi naman po dinuod o gananood pa sila mga dalang raincoat pero aduna bigay pipila ka mga pasahero o kanya bang nangatang paintawon o para padung pauli nila nangita pag ilang kasakyan ang ani apat taon dinhi sa may daplin sa daan dinhi sa Osmeña Boulevard usa sa rason po dan uban kanila kung bagut man na o pinaabot in taon dinhi sa ilahang kasakyan dinhi dapit sa kilid nga bahin sa may Abiliana National High School. Ano ini mutangan diri nga namiligya ay og hot cake. Diin kini siya kung naa diri ma-feel mo nga mura sad kag nibalik pagkabata kay ang imong mamakauban diri mga elementary, high school sa uban nga mga kolehiyo na kini siya murag may matawag og back to basic pero makita ninyo kini siya yung klase nga paghimo sa hot cake kini siyang iyahang hot cake kanan iyaha gyuning minugma kung invented ni siya ni Sir Ramil Paorco nga gikan pa ni siya sa Surigao del Norte Surigao City nga ni transfer nga to sa Agusan karon na po sa Cebu City pero 22 years na kani nga cancer 22 years na din ko apilo ng COVID mat 22 na ko gani na nakapahuman na ka og duha ka mga anak nimo dili ingon nga nakay branch sa ubang eskwelahan sir ha pero nakapahuman kog eskwela kalayan po sa Ginoo po nakapahuman po kog duha pa duha sa man duha na lang maestra ng isa interior designer sir unsay unsay nakalain ni sa ubang mga hotcake sir kining lahi man ni siya nga mga hotcake kay kini siya hid man niya ang oil ani dili inon mga maglutaw gisa sa oil mo nga ang mga bata dili siya takhan dili sila pulan usa pa barato kaya tag 5 ra ni sa una nini pagsugo na ni piso ra sir ako manguha ako diri plastic sir ha kay ganahan ko mo tilaw sir sige lang sir bayaran man ako later sir sige atuan ning tilawan lan ug mga kapuso kay matud pa Manila nani mga nag-trending usahay nga post sa TikTok ug sa uban pang social media nga dili kuno ka taga Cebu kung wala ka nakaila o wala ka nakatilaw ani nga hotcake so dapat mo ibutang pa di ni siya kini siya ila imbes nga margarine pwede ka makapili margarine or peanut butter so ila na ni siyang back to back so butangan pa nato og white sugar so motilaw ta kini siya may daghan ding mga aside from mga estudyante nasa ubang mga gidikan kada man nagpaabot kani sa ilahang mga anak ito na yung tilawan ayang lasa sir no kaya ganang katudjong sa una gani nga bata pa ka so mura kag mo bring back memories na oo mo gina siya ikuan ba kay para lang gid nga mainumduman po ni sa una mga panahon hangtod karon naapaday ning ani nga hotcake oo nya tag 5 gyapon so alang usab sa tuang mga kapuso diha nga nangita pa mo kaning nani nga klase nga hotcake dali sa nimutang dinhi sa may dapil lang taon sa daan diri sa sidewalk sa Osmeña Boulevard dapit sa may Abiliana National High School labi na katong mga wala padung pamuuli diha nga gigutom na mamahimo pa kay mo makaapas so back to you dinhi alan ganahan mo magpadala. Okay, daghang salamat Marie Dumabog.